Mga militanteng pundok nagrally aron ipabasura ang APEC atol sa Finance Ministers Meeting. Dormitory sa DepEd sa Ecotech Center nasunog. Dakbayan sa Sugbo, andam mutanyag og dugang kantidad alang sa mga yuta sa Kapitolyo. Pamilya nga nag-iya sa mga balay nga maapektuhan sa pagtukod sa bag-ong City Hospital, gipasaligan nga hatagan sa City Hall og tag 10,000 pesos. Cebu City Medical Center nakadawat og mga hinabang nga mga kahimanan gikan sa sister city sa Dakbayan sa Sugbo. Maayong hapon Sugbo, Kabisayan. Kuwang na ang disaster fund sa Kapitolyo ug dili na kini paigo alang sa paghatag og hinabang sa maapektuhan sa El Nino. Kapin 3 million pesos na lang ang nahabilin o gikinahanglan nila ang dugang pundo alang sa pagtubag sa panginahanglan sa mga naapektuhan. Ang kasayuran sa mga problema giaksyonan ni Jinky Rosit. Kini ang gipahibaw ni Danilo Rodas, ang Provincial Budget Officer sa Kapitolyo, dihang gipangutana kung pila na lang gyud ang nahabilin nga pondo gikan sa Quick Response Fund nga magamit sa mga local government units pagkakaron. Iyang giklaro nga 3.5 million pesos na lang ang nahabilin. Dili na kini paigo aron makatubag sa mga panginahanglanon sa mga apektado sa El Nino, hilabi na nga mulanat ang maong katalagman hangtod sunod tuig. Samtang gitunan pa karon sa Disaster Council kung hangtod kanu sa i-extend ang deklarasyon sa state of calamity sa lalawigan sa Sugbo, usa sa mga gisugid sa Provincial Budget Office ngadto sa PDRRMO mao ang pag-realign sa ilang pondo aron duna pay igong kwarta nga magamit ang Kapitolyo alang sa mga naapektuhan sa huwaw. The disaster office should evaluate sa ilang programa, sa ilang 70% nga preparation, mitigation activities, kung doon na pa po sila ma-adjust dito, aron mabalhin na to sa response activities. Ang Provincial Disaster Risk Reduction Management Office anda mo sakripisyo sa ubang programa nila aron matubag ang maong panginahanglanon. Nasayran nga kasagarang pondo nila anaa nagahin sa mga infrastructure projects sama sa water catchment facility, water tankers o uban pa. Wa hinuon sila'y gasto sa mga disaster and preparedness trainings, sanglit ang mga LGU man ang nag-sponsor niini. Review na mo sa base sa among APP or katong sa budget na mo, at tanaw na to kung asa dapita ato na budget. Pwede na to ma-realign. Mag-agad lang ang duha ka mga buhatan sa desisyon unya sa gobernador kabahin sa pagpagawa sa supplemental budget alang sa maong katuyuan. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit. Andam ang City Hall nga mudugang sa gitanyag niini nga 500 million pesos alang sa 51 ka hektarya nga luna sa probinsya nga nagkatag sa 11 ka barangay sa Cebu City. Matod ni Acting Mayor Edgar Labella, dili isyu ang kwarta kun dili ang panginahanglan sa mga kabus nga namuyo sa maong yuta. Ang mga yuta gipadatatahan sa Kapitolyo sa mga namuyo niini panahon sa administrasyon ni kanhi Gobernador Tingting de la Serna. Apan sa kapin 4,000 ka mga beneficiaries, kapin lang sa 1,000 ang namayad samtang ang uban wala. Tan-aw nato ba nga way kasiguruhan nga panimuyo sa mga taga-syudad nga naa diha sa yuta sa probinsya. Security of tenure mo na labing importante. So, tan-aw nato. But I pray and I hope that both sides, the province on one hand, nga unta they will be very objective and of course give some kind of a humanitarian consideration. On the other hand, also for the city, now we have to be very objective in giving that authority to the mayor so far as the Sangguniang is concerned. Mga pamilya nga maaktuhan sa pagtukod sa bagong City Hospital gipasaligan sa City Hall nga hatagan og disturbance fee. Ang mga kasayuran giaksyonan ni Leslie Caminada Vestil. Anda motabang si Konsehal Alvin Dizon sa mga pamilya akan sa mga balay maapektuhan sa pagtukod sa bagong City Hospital. Napulo ka panimalay ang gihimong bungbong ang kural sa CCMC nga maapektuhan sa construction sa bagong hospital. I'm willing to support them kung moadto sila sa akong opisina because ang importante ani nga dunay relocation or assistance mahatag ang city government nila. Si Emmy nga usa sa napo ka pamilyang maapektuhan, wa siya'y supak sa pagguba sa ilang balay, sanglit gipasaligan sila nga hatagan sa syudad og 10,000 pesos nga disturbance fee. Atong pag-meeting gud namo atong Sunday, sir. Ang amo jung kuan man to nako na kuan kay di ko gusto magikan sa akong ba ba nga kuan, pero dili naman to kasabot si sir katong representative ba. Siya na og gikan na siyang ba nga na ako ni disturbance fee ingon si sir. Okay. Pero wala siya nag-mention pila ang amount. Mitingan diha mo kuan lang 1.5 nga kuan 1.5 meters kasi moy gingon dito sa engineer. Katong mapiktuhan tagaan ang gamay hinabang. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade Vistil. Usa ka Memorandum of Agreement ang gipirmahan tali sa TESDA, Coke ug Civil Society Organization. Kini alang sa training sa mga babae nga nanag-iya og sari-sari store sa tibuok Visayas. Ang Negros Women for Tomorrow Foundation sa Subo mooy mopahigayon og sari-sari training and access to resources program CONSTAR. Tinguha sa TESDA nga mulambo pa ang micro-entrepreneurs pinaagi sa partnership hantud tuig 2020. 36,000 ka mga kababayen-an gikan sa 40 ka syudad ang makapahimulo sa maong programa. Hitting our target of 40,000 at this time, empowered sari-sari store owners, and you could just imagine what else we can do as we band together and join together. We want to empower our women sari-sari store owners, and we cannot do it on our own. So we need government, we also need business, but we also need partners, and we have great partners like Let's do business. It's Gino Catching. Tara na! Sa balitang komentaryo pampagana sa inyong umaga. Para siguradong handa sa panibagong araw na bubunuin. Mga kwento at serbisyo publikong kasabay sa pananghalian. Nasa bahay ka man o lansangan, bubusugin namin kayo sa kaalaman. Unang headlines at talakayang may paninindigan sa hapon. Sasalubong sa inyong pag-uwi para pagsaluhan at pag-usapan. Hanggang sa mas malalim na pagsusuri sa mga balita pagkagat ng dilim. Matalinong pagtingin at malawak na perspektiba sa likod ng mga balita. Kasama ninyo kami. Buo ang loob sa paglilingkod. Buong araw at gabi. Higit sa balita't impormasyon. Aksyon! Ipinanganak sa isang mayamang hasyendero, inulila sa tabi ng mga tubo, inampon ng mabait na karpintero, at lumaking hampas lupa sa Tondo. Nagis na niya ang lupit ng mundo. Tulad ni VP, Lotlot, Batet, at lahat ng bida sa telenovela, ampon din ako. Kaya naman ngayon, kayo naman ang aampunin ko dito sa tahanan ng aking puso. Ikaw, anong nais mo? Gialarma sa sunog ang dormitory sa Department of Education Region 7 nga nahimutang sa Eco Center, Ecotech Center, Lahug, Dakbayan sa Sugbo. Dali nga nakontrolar ang kayo sulod sa 5 ka minutos. Partially burned ang waling-waling ug ilang-ilang rooms. Ang damage gi-estimate nga mukabat og 30,000 pesos. Ang kayo nagsugod sa gipuy-an sa caretaker ug mikatap ngadto sa dormitory. Depektosong electrical wiring ang gituhuan nga hinungdan sa sunog. Mimenos na ang mga botante nga wala pa masulod sa biometric system sa COMELEC sa lalawigan sa Sugbo. Gituhuan nga namalhin sa laing lugar ang mga botante o walay interes sa pagbutar sa umaabot nga eleksyon. Ang mga kasayuran giaksyonan ni Jinky Rosit. Nalipay ang buhatan sa Commission on Elections Cebu Province tungod sa nagkagamay na lang nga ihap sa mga botante nga wa pa masud sa biometric system. Kadtong nagparehistro lang sa biometric system ang tugutan nga makabutar karong umaabot nga eleksyon sunod tuig. As of August 31, 2015, miabot og 2,587,314 ang mga registered voters sa lalawigan sa Sugbo. Gibana-bana nga kapin sa 111,000 na lang ang wa pa makasulod sa biometrics. Busa auhag sa COMELEC. Pero pahimangno lang namo sa mga botante katong ganahan magparehistro, ganahan magpa-validate nga do it now kay labi na sa October ang atong period to file COC October 12 to 16 masuspenso ang atong voters registration validation. So mawagtangan tag usa ka semana. Matud ni Provincial Election Officer Ferdinand Guhilde, dili maapektuhan ang eleksyon bisan og kapin sa 100,000 ka mga botante ang di malakip sa biometric system. Posible usab nga namalhin og parehistro ang mga botante sa ubang lugar o way interest sa pagbutar sunod eleksyon. So, you know, don't come to us and tell us nga, ay, di bitaw ako mabutar para lang ni ID or para lang ni sa akong panrabaho. Primarily, it is a proposal to vote. Sa record sa Provincial COMELEC, ang siyudad sa Mandaue ang may labing daghan nga wa pa ka biometrics gisundan sa lungsod sa Sibonga. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit. Ilusad ug mga adlaw ang bagong training center sa Aerof sa Mandaue City. Ang mga kasayuran giaksyonan ni Ryan Sorote. Makabalik sa dakbayan sa Mandaue ang Emergency Rescue Unit Foundation human sa 29 ka tuig. Subhan na ugma sa Aerof ang ilang training center sa North Reclamation Area, habig sa Mandaue City. Usa kini sa ilang mga damgo aron makapaambit sa ilang katakos sa pag-rescue nga naila tibuok kalibutan. Puno ang 15 milyones nga training center og mga dekalibre nga makahimanan nga gipang-donate sa Netherlands, samtang ang uban gipalit sa Aerof aron makaproduce og mga dekalidad nga mga rescuers. This coming September 13, our anniversary, we'll be coming back to where we started. It's in Mandaue City. Yeah. Additional background, Aerof Training Center Mandaue nahimo ni siya because of the generosity of the city of Mandaue under the leadership of Mayor Jonas Cortez and of course the City Council. Natukod ang training center sa donasyon sa mga pribado nga pundok o mga organisasyon nga nagsuporta sa Aerof. Miabag usab ang Mandaue City Government sa pagpagamit sa ilang 500 square meters nga luna sulod sa 25 ka tuig nga may gibarugan sa training center. Sa dulan 3 ka dekada sa EROF, miabot na og 93,445 ang ilang na-train nga mga medical professionals o mga first responders sa mga barangay. Gani ang EROF mi-train sa mga rescue units sa 27 ka mga barangay sa Mandaue City ug laing 57 sa bayan sa Sugbo. Gawa sa training sa EROF, dako usab ang pagsalig sa mga Sugboanon sa grupo nga usa sa mga rason nganong nagpadayon gihapon kini. Really well trained, no? That is why ang mga tao gusto gyud ang EROF mo yung mo transport, no? September 1986 nagsugod ang EROF sa Mandaue City nga mag-anibersaryo karong Domingo. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote. Nagdumili sa paghawa ang Alpha Omega World Development sa pribadong luna sa North Reclamation Area nga ilang giokupar. Si Alfredo Aton, ang Adjutant Mandate Trustee sa maong organisasyon, nagkanayon nga ang gimanduan sa korte nga papahawaon mao ang Bini-Bini Taxi. Iyang gipakita ang ilang papel alang sa pagmatuod nga sila ang tag-iya sa luna ug dili ang Ironwood Property Venture nga angkon niini. Si Mandaue City Police Director Senior Superintendent Mariano Natuel nagkanayon nga igo lang silang miabag sa court sheriff aron ilang mapahapsay ang pagpatuman sa writ of execution nga gi-issue ni Judge Rogelio Lucmayon sa RTC Branch 1. Sa original occupant, wala na because as I've said, they conceded na sa decision sa court. Yes. But ang nagsamok-samok, kining taga Alpha Omega. Actually, kaning kaso ayuta, giabangan ni sa Binibini Taxi, Antiligando. Binibini Taxi? Then, amo ni siyang gisuwatan nga this property is owned by Alpha Omega. Part and parcel of OCT 01-4 of the 7,169 islands and islets. So we are now executing this because gusto na to itulid ang land ownership sa Pilipinas nga gibaboy sa atong mga developers. Presidente Noynoy Aquino mipasigarbo sa kalampusan sa iyang administrasyon atol sa press briefing sa APEC Finance Ministers Meeting. Live gikan sa Shangri-La Mactan ang mga kasayuran giaksyonan ni Ray Pasaporte. Ray. Yes, salamat kayo, no. Niabot og 6 minutos ang mensahe ni Presidente Benigno Aquino III atol sa iyahang pagtambong or atol sa press briefing karong hapon sa mga sakop sa media dito sa Shangri-La Mactan. Din siya nitambong sa APEC Finance Ministers Meeting karong adlaw. Matud pa sa presidente nga sa iyahang paglingkod ni adtong 2010 sukad siya midaog, nagatubang na ang iyahang administrasyon sa isyu sa korupsyon tungod sa nakalabay usab nga administrasyon. Apan matud niya na iyang gi-revamp o ang budgeting sa iyang administrasyon aron ng kwarta sa katawhan magamit o insakto o dili mapunta ngadto sa iyahang mga sakop o baka mapunta kini sa korupsyon. Matod pa ni Presidente Aquino nga sukad sa 2010 hangtod sa 2014 sa biyang tuig ang iyahang programa o kining programa. Sa mga balita gikan sa gawas sa nasod. Gitaktak sa iyang trabaho ang usa ka camera woman nga nakuhaan og video nga namatid og refugee sa nasod sa Hungary. Makita sa video ang pagpatid sa camera woman nga nagtrabaho sa usa ka lokal nga N1 TV station nga namatid sa nanagan nga mga refugee. Biktima sa iyang pagpamatid ang usa ka batang babae nga nagdagan kauban sa iyang pamilya ug uban pang mga kauban niini nga refugee. Ang usa ka amahan nga nagkugo sa iyang anak natumba dihang iyang gialihan sa iyang tiil. Natumbang amahan ug nadat-ugan niini ang iyang gikugos nga anak. Nikalat ang maong video sa mga social media sites ug tungod niini gitaktak siya sa iyang trabaho. Sa Florida, USA, gipusil patay sa usa ka batanon ng iyang amahan dihang misulod kini sa ilang balay nga nakamaskara og armado. Matud sa batanon, ang nagmaskara nagtion sa armas niini sa ulo sa iyang inahan, hinungdan nga iyang kining giunhan og pusil. Ang 18 anyos nga si Malaki Heisler wala nagtuong ang iya diang kining amahan nga si John Heisler. Sumala sa mga tinugyanan sa balaod, posible nga dili mapasakaan og kaso ang batanon kay igo lamang kini nga midepensa sa iyang kaugalingon batok sa iyang amahan nga giila usab nga usa ka kriminal. Gisaulog kagahapon ni Queen Elizabeth II ang iyang ika-63 nga pagkarayna sa nasod sa Britanya. Si Queen Elizabeth II nagpangidaro na karon og 89 anyos. Iyang nalabuan ang gidugayon sa pagkarayna ni Queen Victoria. Mapasalamaton ang rayna sa iyang mga nadawat nga mga mensahe ug mga pagpahalipay sa gikan sa katawan lakip sa naglain-laing nasod. Ang Russian military sa nagpadayon nga gubat sa kagamhanan sa Syria batok sa mga rebelde niini. Sila adunay pipila ka military forces nga gipakatap sa maong nasod. Ang military presence sa Russia gikabalaka sa US government. Sumala sa mga US officials, dili klaro ang katuyuan sa Russia kung ngano ila kining gibuhat. Usa ka airfield ang giandam sa Russia sa port city sa Latakia nga usa sa mga balwarte sa presidente sa Syria. Lakip sa ilang gidala ang usa ka mobile control tower alang sa mga eroplano. Lungsod sa Badian, dugay nang gipanid-an sa mga sakop sa Philippine Drug Enforcement Agency. Gawa sa Badian, gibutyag sa PDEA nga duna usay marijuana plantation sa dakbayan sa Danao ug lungsod sa Balamban. Ang mga kasayuran giaksyonan ni Edwin Cañete. Mukabat sa 5.5 milyones pesos ang kandidad sa marijuana nga naibot sa mga sakop sa Philippine Drug Enforcement Agency dito sa Barangay Basiao, lungsod sa Badian, Cebu niatong adlawng Martes. Si PDEA 7 Director Jeffrey Bangsa mibutyag nga niatong milabay nga bulan mipahigayon na sila og surveillance ug ilang nakita nga gagmay pa ang mga punuan ini lakip na ang mga tawo nga maoy nananom. Matud ni Bangsa sa sulod sa 6 ngadto sa 7 ka bulan igo na gyud kining maharbis hinungdan nga mironda usab sila dayon pag-abot sa tukmang panahon. Atol sa ilang pagronda, ilang naatlan ang 4 ka tawo nga buot sa punta nga moharvest hinungdan nga dali kayo kini nilang gidakop. Apan usa lang niini ang ilang nadakpan nga si Ryan Junaldo, 30 anyos og lumulupyo sa Barangay Basiao, Badian. Confiscated ang uproot natin ng marijuana is around 5.5 million. Gihimakak ni Junaldo nga apil siya sa pagpananom og iyang gitukan sa mga tigbalita nga ang mga tawo nga mao'y orihinal nga nananom niini. Witness ra ko sa manananom man na sir. Ano man kinsa nang luna di pa na? Kinsa nang luna nga gitamnan? Kabaw ko na sir, kanara man ko daplik, kanara man ko ubos ng balay. Nagkanayon si Bangsa nga ang lungsod sa Balamban, Badian ug siyudad sa Danao gikataho nga adunay daghan nga mga marijuana plantation. Well, Badian, Balamban as well as Danao, no? Yung mga may mga area diyan na kumbaga, records would show na talagang may mga marijuana plantations. So, yung report na natatanggap natin, Cebu is one of the province na nagsusupply ng marijuana. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete. Natapos sa mga finance minister sa Asia Pacific Economic Cooperation ang Cebu Action Plan. Kini ang subayon sa mga sakop sa APEC sa sunod nga napulo ka tuig alang sa pagpalambo sa mga ekonomiya niini. Ang kalambuan giaksyonan ni Raya Sorote. Na-finalize na sa mga finance ministers ang Cebu Action Plan nga manalipod sa interes sa mga ekonomiya nga sakop sa Asia Pacific Economic Cooperation. Adunay upat ka mahaligi ang Cebu Action Plan nga naglangkob sa financial integration, fiscal transparency ug policy reform, financial resiliency, infrastructure development ug financing. Pinaagi niini masugdan na ang inclusive growth sa mga member economy subay sa napo ka tuig nga roadmap. Fiscal reforms and transparency not only help ensure fiscal sustainability, but also makes fiscal policy more effective, efficient, and responsive. Niadtong 2002, One-third ang natampo sa Asia-Pacific region sa global production og misaka na kini karon og 57% nga nagpakita sa padayong paglambo sa rehiyon. Laing makatabang sa paglambo ang fiscal reforms og transparency aron pag-umol sa tarong nga mga palisiya. Gipangandaman usab sa Cebu Action Plan nga maminusan ang epekto sa mga katalagman, hilabi na nga nasulod sa Pacific Ring of Fire ang mga sakop sa APEC nga pirmi maigo og natural calamities. Kinahanglan usab palambuon sa APEC ang natad sa infrastruktura nga manginahanglan og gahin nga $800 billion. While our growth has also come with unprecedented infrastructure development, there are still significant gaps. Dakog matabang ang private sector sa public-private partnership model nga gigamit karon sa nasod sa pagpatukod og mga major infrastructure projects sama sa Third Mactan Bridge dinhi sa Sugbo. Nalatid usab sa action plan nga kinahanglan tun-an pag-ayo ang mga ipatuman nga mga proyekto aron dili masayang ang kwarta ug mapuslan kini sa mga nangin. Ay nausab nga rally ang gipahigayon sa mga militanteng pundok batok sa APEC. Nining higayuna ilang gihimo ang rally atol sa Finance Ministers Meeting. Ang aksyon gisundan ni Ryan Sorote. Wa na makaduol sa Shangri-La Mactan ng mga militanteng pundok nga plano nga magprotesta samtang nagpadayon ang APEC Finance Ministers Meeting kaganyang udto. Sa kadalanan na lang nila gipadayag ang ilang mga yangungo, bitbit ang mga banners nga i-junk ang APEC. Matod sa pundok, way natabang ang APEC sa pagsulbad sa problema sa katilingban sama sa kadaghan sa kabus o kakuwang sa trabaho. Nga pundok-pundok sa mga nasod sa 26 na katuig pero wala kini paglambo, wa kitay masinati nga paglambo sa atoang nasod. Alang kanila, di pabor sa nasod ang mga palisiya sa APEC o gipahimuslan lang ang Pilipinas sa mga dagkong nasod sama sa China, Amerika o Japan. Ilang gihulagway nga di patas ang free trade sa mga dagko ug gagmay nga mga nasod. Matod sa grupo nga padayong nabiyaan ang Pilipinas sa mga kauban ini nga mga nasod sa APEC nga nagkadugay, nagkadato. Insulto sab alang nila ang paglabay sa ubang nasod sa ilang mga sagbot sa Pilipinas sama sa gihimo sa Canada. Sa laing bahin, gisaway usab nila ang kapakyas sa kagamhanan sa dakbayan sa Lapu-Lapu sa pagpanalipod sa katungod sa Urban Poor. Matod sa grupo, dunay upat ka barangay sa dakbayan ang dunay problema sa demolisyon o relokasyon. Dunon tay gitanyag nga relocation ang dakbayan sa barangay Kanhulaw apan wa pa kini ma-develop og ang uban nagpuyo nga di mga taga Lapu-Lapu. Mao kanay instrumento sa liberalisasyon diin. Sayod kita nga ang ekonomiya dito sa mga lain-laing lugar nang hinubra na ilang dadon diri. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote. Commission on Elections mipasalig nga dali rang amendahon ang COMELEC resolution nga magahin og congressional seat alang sa 7th District sa Sugbo. Matod ni Atty. Ferdinand Gujilde, duna pay igong panahon sa di pa ang unang adlaw sa filing sa Certificate of Candidacy karong Oktubre 12 hangtod 16. Gihuwat nga mapirmahan ni Presidente Noynoy Aquino ang balaod nun nga nagtukod sa 7th District gikan sa gibahin nga 2nd District sa Sugbo. So pwede ra kayo na siya, walay problema. Kay dili man kay nga nagka-tedious ang COMELEC and Bank to amend the resolution. Dili pareha sa Kongreso nga you have 250 members. Sila kuha na ni kabuok 7. Cebu City Medical Center gihatagan og mga hospital equipment gikan sa Haarlemmermeer, Netherlands. Ang pag-turnover sa mga kahimanan giaksyonan ni Ray Pasaporte. Gi-turnover kaganiyang buntag sa kagamhanan sa Haarlemmermeer sa Netherlands ang hospital equipment nga mokantidad og usa ka milyon ka pesos nga ilang gidonate sa Cebu City Medical Center. Sa 27 ka mga hospital beds nga gidonate, 15 niini ang niabot og gibutang sa medical ward. Sa wala pa ang formal nga turnover, gipahigayon ang hamubo nga programa sa silong sa CCTO building uban ni Konsehal Alvin Dizon og hospital staff. Gidala ang tulo ka board member sa Netherlands sa medical ward nga silang Peter Jansen, Ian Willem Itman og Stephen Elst alang sa pagsaksi sa kahimtang sa hospital. Si Jansen nga usa ka nurse sa Holland nibati og kaguol ug nakahilak siya sa pagkahibaw nga naguba og nawala ang CCMC human naguba sa linog. Sa iyang pagbalik sa Netherlands, nagsugod dayon sila sa pagpangulikta og kwarta sa katawhan aron ilang itabang sa mga biktima. Because people also in the Netherlands know there was a big disaster here. Dugang ni Jansen nga nakahukom sila nga ang ilang matigom nga hinabang gamiton dili lang sa pagpatukod sa bag-ong CCMC ug iapil nila ang pagpamalit og hospital equipment ug mga tambal nga magamit sa mga pasyente. It was our goal, or we asked the director to use it for the patients. And they decided to buy beds. And we sold them. It's perfect. So I'm happy. Matod ni Jansen, wala magmakuli ang Haarlemmermeer sa pagtabang sa Sugbo nga usa ka sister city. Dihang nahitabo tong quake, nangutana sila sa ako kung unsay pwede nilang matabang. So I recommended na we should support CCMC. So they decided, the board decided to set aside 1 million pesos for Alang kang Konsehal Alvin Dizon, dako na kaayo ni og tabang sa syudad ang hinabang. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade Vistil. Mao kadto ang mga balita sa Aksyon Bisaya. Ako si Glenn Soco. Mga balita nga pundasyon sa ligdo nga opinyon o konkretong solusyon. Ako sab si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, kay di lang kutob sa balita. Aksyon! Aksyon!